Sound system ni Stella. Tawagan na yung mga silingan. Tawagan sa inyong mga silingan ko. Ito mga una. Ikaw, ito yung silingan. Dili lang tanan, dili tanan mo lakaw. Katulan dako-dako. Ay, layo man sa black. Ano kay black 1 man yung black 2. Sila lang kalugas ng black 1. Ah, man ang black 8 ug 7 dol-dol raman. Ang black 1. Patasa ka mo ang black 1. Black 1 o black 2. Kung ba mayroon man lagi ang black 1, black 2. Jitson, pataas! Patasa ka mo. Jitson, saan mo pataas? Black 2, magulga. Sila kabalo ah, sila nga black. Black 4. Black 5. Black 6. Okay, pagawa sa lechon manok. Gamay sa pagkawa sa lechon manok. Kaya gamay ra ka ni. Ah, sige. Saan na lang ito nga na ko nun? Iwa-iwa ka. Joy. Patag ito ng Joy. Ay, mga ka-IC, day 5 na may karon. So, amo recipe karon monggol, kalabasa, sayuti, malunggay, red tuna, enjoy, gulay, pure gulay ang mga karon saan sa mga recipe. Mga ni mga ka-IC ang among gitanggan. Day 5. While waiting sa ilang pagkaon. Ah, manang. Nilang ha, inana. Very good. Pagkaon ha. Nilang ha. Lami ang pagkaon? Lami! Wow! Okay. O, lami gid bitaw. So, bagwa sa inyong plato. Agoy, layo. Sige lang, sige lang.